ba atubangan? Sige, salamat kayo sa Ginoo no sa kahaponon nga gihatag. Ug welcome ang matag usa ni ining takna sa kahaponon sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ug atong andamon ang atong tibuok nga kinabuhi atong una-una atong kasing-kasing diha sa pagduol sa atong buhi nga Dios. Apa sa di ba nato sugdan ang mga pagdaig ug mga pag-awit diha sa atong buhi nga Dios, ato kining ablihan diha sa mga pag-ampo. Akong gihangyo si Pastor. Ato ang simbahon ang Dios, ato ang salamatan ug daigon ang Dios ug ato siyang duolon sa tibuok natong kinabuhi, kalag, kasing-kasing o kusog ato siyang pasalamatan. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa kadaugan nga imong gihatag kanamo, di nagmadaugon kami sa tibok semana sa among pagkinabuhi nining naong sa yuta o Dios diha sa among Pinoy-anan, tagsa-tagsa namo ka pamilya. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios nga nag-uban, nagproteksyon ug nagtagbo, naghatag mayong panglawas, kusog nga among naangkon gikan kanimo, ang kinabuhi gininhawa gikan kanimo. Salamat o Dios sa tanang tubag sa mga pag-ampo nga among gihangyo kanimo, wala gid kami mapakyas. Salamat o Dios sa kadaugan, kaluwasan. Salamat o Dios sa mga panalangin. Salamat Amahan bisan pa sa mga higayon, panahon nga kami mingduol kanimo, kanunay ka o Dios nga mitubag sa among mga pag-ampo. Ug niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi, sa paghatag og mga pagdaig, sa paghalad og mga pagpasalamat, pagpasidungog sa imong paggamaayo. Kay kami imong gibuhat aron sa paghalad sa among kinabuhi, aron sa pagdaig, pagpasidungog, pagpasalamat sa imong pagkamaayo, Amahan. Dawata o Dios ang amo ang mga halad, dawata o Dios ang mga pagdaig, dawata o Dios ang amo ang mga awit, diha kanimo lamang ang dungog himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise. Praise. Maing hapon ka natong tanan. Amen. So, sa dili pa ta musugod atong mga pamatanon ari-iri. Kaya naapad siya yung bangko. Sige na. Si Labinche. O si sila Ailame. Binche. Dirinche. Ayaw mo kaulaw kay kanang ang Ginoo malipay na siya kung ang Dios makakita siya mga kaanakan nga excited nga moday kung musimba sa atong buhi nga Dios. Ayaw mo kahadlok sa live. Basi nahadlok ni sila bakit la makitaan ta ditong classmate la na mo gina gadagdaig gina sila. Ayaw jud ana nga igsuon kay atong Ginoo may atong kisimba gialagaran karong haponon. Amen. Amen. So sa atong pag-awit mga igsuon, aduna ako basahon na pulong sa Ginoo diya sa Salmo 150 niingon diha nga dayka ang Ginoo, dayka ang Dios diha sa iyang templo. Amen. Dayka ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayka siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayka siya nga makagagahom sa tanan. Dayka siya pinaagi sa mga trompeta. Dayka siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga lira. Dayka siya uban sa mga tambor o panagsayaw. Dayka siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga plauta. Dayka siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayka ang Ginoo kamong tanang binuhat. Dayka ang Dios. Amen. So nag-ingon ang pulong sa Ginoo, mga igsuon ko sa Ginoo nga ato di siyang daygon pinaagi sa panagsayaw. Amen ba? Susugo na sa Ginoo nga ato siyang daygon nga uban sa panagsayaw. Ayaw jud ninyo tiktihiki nga mosayaw sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi sa tibuok natong lawas kusog. Siya ang tag-iya, siya ang nagbuhat kanato busa ang mga pagdaig atong ihatag ang pinakadabis. Amen ba? So maingon ganito ang pinakadabis ato yung tarungon pag daig ang atong buhi nga Dios kay siya nga Dios na nagtan-aw kanato. Amen. So kani ato mga igsoon musayaw man gani ta binuntagay ang sayaw pero kaning atong panagsayaw karon pila ra ka oras. Amen. So ang atong ihatag ang mga pagdaig ug mga pagsimba, mga paghugyaw ngadto sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon sa atong pagsugod niingon diha nga igsoon maglamanuhay kita. Amen. So kung ingon gid maglamanuhay, lamanuhay kita na.
kasing-kasing imong gihatag kanamo. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing hunahuna. Kung mahimo mga igsuon, ato usang ihiklin ang mga langyaw nga mga panghuna-huna unsa may gihuna-huna sa atong kasing-kasing hunahuna, ato kanang ihiklin sa makadyot mga igsuon. Tuguti nga ang Dios mususi sa imong kinabuhi, mususi sa atong kinabuhi, kay naa siya nga Dios karong kahaponon mga igsuon. Karon na ang adlaw mga igsuon nga magdaig ta sa iyang templo. Ikaw, Jesus, dalay ko.
kinsa man lang kami o Dios. Kinsa man lang mi Ginoo nga imo gibayran dito sa cross. Imo kami gipaagasan sa imong dugo giula dito sa cross para dili kami maulipod sa kasalanan, Amahan. Busa sa among mga kinabuhi, amo jud kang daygon pasalamatan sa tanang panahon hangtod sa imong pagbalik o Dios. Amen. So ato ta sa mga pagdayeg, mga igsoon. Amen. So ato ta sa mga pagdayeg karon ang adlaw nga mudayong musimba ta sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Amen. Yes, atong gamiton ang atong mga kamot sa pagtakpak, sa pagsayaw, atong gamiton ang atong tiil sa pagsayaw para sa atong buhi nga Dios. Amen.
Lord. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat sa kusog na imong gihatag kanamo, Ginoo. Ang tibuok na mo kusog, huna-huna, amo kaning nahatag na kanimo, Dios. Busa, Ginoo, amo pa jud kang awitan, Amahan. Amo pa jud kang simbahon nining hapunon, Amahan. Kay ikaw ang Dios tag-iya sa among mga kinabuhi, Lord. Ikaw ang Dios. Hallelujah, Lord Jesus. Maayo kay ikaw ang Dios na among gialagaran, Lord. Ang imong kaayo makahimog, makapahinulsol ang usa ka tawo. Ang imong kaayo diha mi nakabig sa imong kaayo, Dios. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, man. Imong kaayo nagapahinulsol. Imong kaayo ginakabig ko. Imong kalooy mapasama kanimo. Ug imong pabor ang akong kalipay. Kada adlaw pukawon ang pagdayeg. Ug ibubo sa mga pag-awit. Maayo ka, maayo ka, maayo. Imong kaluoy way katapusan. Maayo ka, maayo ka, maayo. Imong kaluoy way katapusan. Come on, church. Imong kaayo nagapahinulsol. Imong kaayo ginakabig ko. Imong kalooy mapasama kanimo. Ug imong pabor ang akong kalipay. Kada adlaw pukawon ang pagdayeg. Ug ibubo sa mga pag-awit. Maayo ka,
way katapusan. Maayo ka, yes Lord, maayo ka, maayo, imong kaluoy way katapusan. Maayo ka, maayo ka, maayo, imong kaluoy way katapusan. Yes, Lord God. Ang imong pagkamaayo, O Diyos, walay katapusan. Ang imong kaluoy, diri ka namo. Kanunay naguban ka namo, Lord Jesus. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo, Amahan. Busa, Lord, Ikaw ang Diyos maayos sa tanang panahon. Sa bawat araw, Ikaw ang Diyos nakiguban ka namo, Ginoo. Yes, Lord God. Yes, Lord. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, O Diyos. Salamat kay Ginoo sa imong paghatod ka namo diri, Lord God. Ikaw ang Diyos ang pinakamaayo sa among mga kinabuhi, Lord. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong ginawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat kay Ginoo nga among nahuman nga mga pagdaig diha kanimo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagdawat sa imong mga pagdaig, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong pagpanalangin sa matag usa namo nga niya karon, Amahan. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang Diyos na pabati sa imong presensya sa matag usa namo nga kinabuhi, Ginoo. Ang imong presensya naghatag og kalipay, katagbawan, kalinaw sa among mga tasatagsa kapamuyo, Ginoo. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran hantod sa aton sa paghumana mo, Ginoo. Ikaw ang Dios maging-uban, Lord God. Ako ikaw ang gipasalamatan sa tanan, Lord. Kanimo, O Dios, ang mga pagpasidungog, pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Ang tanang mga anak sa Dios magaingong. Amen.
So ato tas panglingkod. Amen. Salamat kayo no sa mga awit nga makalangit nga atong nabati karong kahaponon. O ingon pa diha sa pulong sa Ginoo nga maayo kaayo nga atong buhi nga Dios nga mo'y naghigugma diri kanato. Amen. Amen. So niining takna sa kahaponon nasayod ko napatay mga kadaugan sa atong mga kinabuhi. Amen. Naadjud na. Inig mata pa lang nato sa kabuntagon. Dako na kay nga kadaugan nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Makamatata, makaginhawata, makakita tatanan nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Maayo kaayo nga mga butang. Ug mo na hinungdan nga karon ni ata nakatigom ta aron sa pagdayeg, paghatag mga pagdayeg, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ug karong kahaponon kay naaman tay naka-schedule nga mooy mohatag sa iyahang kadaugan. Pagpadasig pod sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Atong paminawon ang kadaugan sa atong igsuon si Ate Madeline. Amen. Atong pagpapkan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Mayang hapon natong tanan. Kanang bisan pa man natay kasinatian nga kanang magmaluyahon ang atong lawas ba. Pero kung ato di idasig atong kaugalingon diha sa pulong sa Ginoo kanang maabtik ta kay ang akong kadaugan atong mga niaging bula ang mga taon na jud nang nakabatag ko nga naay lisay akong liog nya sa dihang tinuod gid ang giingon nga kung natin pamation luya gid ta no di ba pero kung kinsa man lang sadta kung di ta mo dangop sa Ginoo akong gihangyo gid sa Ginoo nga mag-unsa man pud ang akong ibutang nga tamba Lord kung wala nako nimo pangayo ang kaayuhan nya sa dihang bisan asa ko kanang ako i-share lang gid ba kay kanang nay panahon nga nakoy trabahoon sa Baol pero maghinukto ko akong pangayon sa Ginoo nga di pa katawo man ko nimo Lord nga walay naghinubras akong lawas di pa katawo ko nimo nga kumplito busa damlag imo sa kong kuhaon nga walay naghingapin sa akong lawas nya samtang magatubang ko sa amin nya ako gyud gipangayo nga mawala lang gini Lord kay dili man ko ganahan ini day naaman sa imong pulo nga ug unsa to imong gipangay sa Ginoo kay siya man atong amahan iya gyud ihatag nya kanang daghan kong ikuan ba nga gamay ra man gid ni siya para nako kay ang uban gani dinha mus ginhawag pangayo sa ilang kaayuhan pero sa diha di ay nga ang atuang pagsalig sa Ginoo bitaw nga imo pong ikuan sa imong kagalingon i-apply nga maayo jud ka ba dili pa lang jud dugay mga itong naaging semana nakabatag jud ko hala na surpresa po ko kay na hilis gid siya nya namakakini ko usay sa inig-istura nako nga naimutan nako nga wala ra kay gipamati dili ra dulon maana ko okay ra man jud pero maistura jud ko sa Ginoo nga engko Lord nimo ra jud ko mo secret nga diha ba putoy panahon nga murag lain nya tungod manggod na sa para lang nako kung daghan gud kag istoryahan usa mo pus makapaluya ng hala oy si kuan baya oy kay mo ora beday de dasig jud ko nga akong gikaistorya ang Ginoo mao tay akong kadaugan. Kami no, salamat kayo sa kadaugan sa atong igsuon. Muna nga mo ginay sikreto sa atong utag sa kinabuhi. Una ginatong dangpo ng atong buhi nga Dios. Amen ba? Amen. Ug ato sa paminawon ining kahaponon ang kuan ang ilahang giandam nga awit para diha sa atong buhi nga Dios. Nanis lagi giandam nga kuan kanang halad awit para sa atong buhi nga Dios unya ila jud ning gipangandaman ya. Nindot kay ni atong paminawon karon atong tawgon ang Tamayos family. Ali lang. Ama ano sa tay? Andre. Ako tawgon. Taga ka asan day? Pero Diyos, ato gimit ko na sa dahil. Puno na yan sa siya no. Yang tamayo. Asus ay Anderson.
Amen. Salamat kay no nindot kayong awit nga atong nabati no nga walay sama kagamahanan ng atong buhi nga Dios. Amen. So naagi na ang kagamahanan og kamilagroso sa atong buhi nga Dios. Kung niining lain nga bahin atong andamo ng atong hunahuna kasing-kasing tibok natong kinabuhi atong mga Bible nga naa sa atong mga cellphone kung naa niya atong paminawon ang pulong sa Ginoo nga pagadadon sa atong pastor si Pastor Gideon atong pakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa atong pastor. Okay, mayong hapon. Na imong tapat mayong hapon. Laygon ang Dios. Mayong hapon tungod kay maayo ang Dios nga naghata og kadaogan og kalampusan sa atong ginabuhi nga nakahalad ta sa atong buhi nga Dios og gawas pa gyud sa paghalad og pagdaig pag-awit mga igsuon gitudloan ta sa Dios kun unsa gyud ang gusto sa Dios unsa ang pamaagi sa Dios kanang gusto unsa nang gusto sa in English unsa nang gusto one unsa may mga kabubuton sa Dios. Ang atong hisgutan karon, hisguta sa kamahinungdanon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios o sa pagtuman sa gustos Ginoo. Sa unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 22. Unang Samuel
Kapitulo 15. Na ato'y Biblia sa sod. Palihog ko no kuha day para na si kuan mabakabasa. Nya nindot sad na ang cellphone downloadan og Bible. Ang mga cellphone uban na nay download nga Bible. O mas maayo nga naamoy kuan kanang Bible gyud ang inyong cellphone. Kay ang Biblia mao gyud ay pinaka-importante. Ang imong cellphone ihatag na lang ni kuan. Kanang imong habis. Unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 22. So akong hulaton ang uban no para magdungan ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo sa unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 22. Si Samuel miingon, mas kahimot-an ba sa Ginoo ang mga gasa o ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kaubuton? Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon, ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero, ang pagkamasupilon. Dalaygon ang Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo nga imong kaming gihatag higayon. Gidasig kami sa pagduol kanimo aron sa pagpamati, sa pagdawat sa imong mga mensahe, sa imong mga pulong. Kay ang imong mga pulong, mga mensahe mao may among kinabuhi, mao may among kabag-uhan, mao may among kadaugan o kaluwasan, ug mao'y mohatod kanamo sa tinuod nga panalangin samtang kami nagpuyo sa kalibutan. I-bless Ginoo matag usa samtang kami mamati sa imong pulong sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang atong hisgutan, mga kabubuton sa Dios. Ang tanan miyong kabubuton sa Dios. Kanang moingon ginitang will ni Lord, kanang gusto sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo. Dili nato na pwede nga ibaliwala, dili na pwede natong ilaylo unsay kabubuton sa Dios. Kinahanglan atong masakpan unsay kabubuton sa Dios. Kay sa panahon nga atong maikinabuhi ang unsa may kabubuton sa Dios, dunay saad ang Dios. Hinumdumi ha, dunay saad ang Dios kung atong masakpan, ug atong ikinabuhi. Kung atong masakpan, masabtan, kanang masakpan maigsoon mura na og kanang murag dili maayo nga paminaw nasakpan. Pero kana bang nadakpan ba? Murag di gyapon maayo. Depende lang sa paggamit og kanang istorya. Buti na kung ipasabot, masakpan nimo ang pulong sa Dios. Masabdan, ang tanan mo yung masabdan. Nindot kaayo mga igsoon kung masabdan nato ang pulong sa Dios ug atong ikinabuhi. Kay kung masabdan nato unsay kabubuton sa Dios, si Jesus do na say gisulti. Ug do na say gipanugid, ug ang gipanugid ni Jesus gisulat sa Biblia. Ug ang tanan nga makabasa niini ug sa diha nga iyaning tumanon, dunay saad ug dunay gipakita si Jesus. Mateo kapitulo 6 bersikulo 31. Miingon siya diha. Okay, Mateo 6 33. Apan gikana sa 31 atong sugdan ang 31. Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon og imnon o ibiste. Kini mga butanga maoy gitinguha kanunay sa dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, parean ninyo ang Dios o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Sa bersikulo 31-32, diha gipakita kung unsay gyoy kasagaran nga gikabalakan sa tao.
Ilabi na gyud sa mga taong walay pagtuo ug dili magtotoo. Kasagaran mga kaigsuonan ang gikabalakan sa tao, ingon si Jesus, ang makaon. Maubitan ng bisang adlong Domingo, itrabaho gyud kay para gyud na ay makaon ugma ug sunod na ay maani. Pero si Solomon niingon, dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Dios. Dunay tao nga kugihan pero dili pwedeng panalanginan. Tama ba? Pero dunay taong kugihan, grabe nga gipanalanginan. So dunay duha ka klase nga tao, dunay duha ka klase sa kakugi. Ang kakugi nga wala magkinabuhi sa gusto sa Dios, sa will ni God. Ang gipakita diha, way panalangin. Ang tao nga walay panalangin, mga igsoon, dili matagbaw. Grabe ka makaluluoy ang tao nga di gyud matagbaw. Nganuman, gikan sa iyang pagkahimugso hangtod sa iyang pagkamatay, kanunay nangita sa dili niya kanang dili makatagbaw niya. Ang taong dili matagbaw, tao nga dili makontento. Ang taong dili makontento, dili makahatag og oras para sa Ginoo. Tama ba? Pero ang taong kontento, doon na say gisaligan ang saad sa Dios. Doon na say gisubay nga pamaagi ang taong kontento kay nasayod man siya. Dili man siya angay mabalaka. Amen ba? Dili man siya angay mabalaka kay nganuman. Doon na say mga pulong nga gigunitan o gitipigan siyang kasing-kasing. Ug usa sa mga gipakita dinhi, mga butang nga gikabalakan pero wala tay labot ni ini nganuman. Ikaw ug ako mingbarog tang magtotoo ta. Amen. Magtotoo ta. Mo nang mugahin gyud tag oras ug adlaw higayon panahon para sa Ginoo. Ingon siya, busa ayaw kamo kabalaka o kung asa kamo kanon imnon ibiste. Kining mga butang nga mao'y gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Amen ba? Walay gikinahanglan nato nga wala masayre sa Dios. Mao gyud na ibutang gyud nato. Walay gikinahanglan nato nga wala masayre sa Dios. Bisan ang atong gikinahanglan ugma, bisan unsay gikinahanglan nato sunod semana, sunod bulan, sunod tuig, nakit-ana na sa Dios. Kita wala ta makakitaon say atong gikinahanglan sunod semana. Tama ba? Tinuod na oy. Wala man ta masayod kung unsay mahitabo. Wala masayod ang tao. Pero kita mga tao nga nas Ginoo, ang atong nasayran di ta biyaan sa Dios. Dili gayud ta talikdan sa Dios. Kanunay ta niyang proteksyonan. Kanunay ta niyang ubanan. Yes, do naman siguro yung mga ialaw nga mga problema. Do naman siguro ialaw nga mga makaingon tang kabug-aton. Pero taliwala sa mga problema hinumdumini, dunay Dios nga nagatiman. Taliwala, doon na may mga panahon nga ang mga magtotoo o ang mga sumusunod ni Jesus makasinatig kagutom, makasinatig kalisod. Pero gikan sa Old Testament, ang mga tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Dios, taliwala sa mga kagutom, giatiman sa Dios. Amen. Tanawa ragod ang kung wala ko malimot mga kaigsonan, nindot kaayo. Naa sa Sakarias ba ni? Nga niingon siya diha nga bisan kung mahutdan wala na pagkaon ang mga unsa man na ang mga hayupan ba to? Pero ang mga tao nga matarong di gyud mahutdan. Unya ingon pagyud si David nga makabsan man og pagkaon ang leon apan ang taong matarong di gyud gutman. Ngano man, okay. Ato sang tan-awon mga kaigsuonan, atong ibalik ang hunahuna ngadtos mga kinabuhi sa mga tao sa karaang panahon. Si Elias mga igsuon, nakaagi siya og dapit, nakapuyo siya dapit nga wa gi pagkaon. Siguro sa atong kinabuhi wala man siguro ta kaagi og dapit nga way pagkaon. Doon na gyud pagkaon sa atong panahon karon daghan mang tindahan. Naara man gyud tindahan. Unya kung wa gani tindahan ampoy balay, pwede ra mapugag muhangyo.
pwede ko makapamahaw. Makapamahaw ramang gyud ka. Tama ba? Nya labi nagdaghang kag ID. Mangita man nag-ID itong uban. Mangayo ka og pagkaon diha sa imong isigataw, magakaon magga. Si Elias mga igsoon dunay dapit nga niyang naadtuan nga wa gyoy pagkaon. O niya tungod kay wa gyoy pagkaon, wa gyoy mapalit, wa gyoy tanan. Nakatulog na lang si Elias sa kagutom. Pero namatay ba siya? Wala. Nganuman, gipadad-an siya anghel sa Dios. Amen. Kitagaan siya og mana. O niya gipukaw pagyud sa anghel. Og miingon siya, amingon ang anghel, Elias, bangon og kaon og aron ka makapadayon sa imong panaw. Pero niabot ang panahon nga wa gyud say nakit-an nga pagkaon. Niabot sa panahon nga niabot sa kamingawan. Kung maghisgot tag kamingawan ang gipakita ana kanang deserto. Nakakita naman ta kung say deserto. Kanang deserto wa gyoy kahoy nga imong makit-an. Puro ra gyud na bonbon. Naaman na sa social media, naaman na sa YouTube, naaman na sa FB siguro imuhan nang i-search deserto. Puro ra gyud na bonbon. Ang ilahang ulan dito abog, mag-ulan og bonbon. Unya maunay naagian ni Elias. Unya ang nahitabo mga kaigsuonan dito sa Slangob, dito sa Bangag. Wa gyud pagkaon. Pero namatay ba siya? Wala. Nganuman, gisugo sa Dios ang uwak aron makakaon si Elias. Uni ang uwak pagyod maunay lagam nga sigig balibad. Bisag na sigig ingong wa. Mao pagyud sugo sa Dios. Usahay mga kaigsuonan sa atong kinabuhi makaingon tangwa pero kitay gigamit sa Dios. Amen ba? Siguro makaingon tangwa ko'y kahibalo. Wa ko'y kaala mahitungod sa pulong sa Dios. Pero moingon ko nga kanang imuhang pag-angkon nga wa tay kahibalo. Muna niingon si Jesus, bulahan sila nga kabos sa mga butang espirituhanon. Tama ba? Sa Mateo kapitulo 5 masiguro na. Mateo kapitulo 5 tanawa. Mateo kapitulo 5 versikulo 3. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangko nila ang paghari sa Dios. Wow. Unsa may buot ipasabot ni Jesus? Bulahan ang muila, ang muangkon nga kabos sa mga butang espirituhanon kana bang uhaw sa mga saad sa Dios, nangita sa mga mensahe nga mga espirituhanon. Kung ikaw mga igsoon uhaw ka, kabos ka, wala tay nasayran mga kaigsuonan, kana bitang nangita ka sa mensahe sa Dios. Hinumduman nato kanang mga butang espirituhanon, diha nato makaplagan sa mensahe sa Dios. Kay ang mensahe sa Dios mga espirituhanon nga mga butang ang giskutan diha. Amen ba? Muna nga ang tao nga nangita, ang taong uhaw, ang tao nga nangandoy sa mga mensahe sa Dios mga kaigsuonan, ingon diha makaangkon sa paghari sa Dios. Nganuman ang taong uhaw mangita mo gina, kabantay mo og taong uhaw, di gyud na mo balibad kung tagaan nimo tubig. Og wa gani tubig mo hangyo pag ani na basig na apay jutay. Kay uhaw man. Ang taong uhaw sa mga mensahe sa Dios, ang tao nga kabos sa mga butang espirituhanon, sultihan ti ka. Ang tao nga mubati ini mubasag yung nagbiblia. Ang taong mubasag Biblia, matud pa ni Jesus, makaangkon sa paghari sa Dios. Unya miingon dito si Jesus sa 6, Mateo 6:33 atong gibasa kaganina. Tan-aw na to. Mateo 6:33. Okay. Ningon siya dinha mga igsoon, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios. Og pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kawuton, og ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Wow. Dunay duha nga gipakita si Jesus.
kinahanglan ang Dios maghari sa atong kinabuhi. Amin ba? Kay nga naman, kay kung dili siya hari sa atong kinabuhi, di gyud ta kabuhat unsay kabubuton sa Dios. Pero kung si Jesus hari, ang Dios mo'y hari sa atong kinabuhi, unsa man ang pulong hari? Ang hari, mga kaigsuonan, siya'y tigdumala sa tibuking harian. Tama ba? Ang tanang mga tao sakop sa maong gingharian, mag-agad na sa mensahe sa hari. Unsay tingog sa hari, ang tanang tao nga sakop sa maong gingharian, musunod yun na sa hari. Maunay buot ipasabot nga kung ang Dios hari sa tong kinabuhi, dapat ikaw ug ako nagsunod ta sa Dios. Amen ba? Amen. Nya ingon dayon siya nga, ingon siya diri, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Gusto sa Dios nga magbuhat ta unsay gusto sa Dios. Magbuhat ta sa pamaagi sa Dios. Magbuhat ta sa mga mensahe sa Dios. Dili magyud ta kabuhat sa mga mensahe sa Dios kung di ta magtuon. Amen ba? Munang sa matag simba, di gyud mahitabong way Biblia. Di gyud mahitabo, mga kaigsunan, nga way magtudlo ug wa gyud gitudloan. Sa matag simba, doon na nagtudlo ug doon na po'y gitudloan. Nganuman, ikaw ug ako, mga tinun-an ni Jesus, ug kinahanglan makakaton tas pamaagi sa Ginoo. Ingon siya, labaw sa tanan, kanang labaw sa tanan, wa na'y makatupong paana. Wala na'y makatupong pang pamaagi, kaalam sa tao, nga makalabaw sa pamaagi sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios. Ikaduha, pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kaubuton. Kaya nga naman, ingon si Jesus, tanan nga atong gikinahanglan, pagkaon, besti, inom, ilimnon, kanang ilimnon nga dili makahubog. Kanang tubig nga atong gikinahanglan. Ingon siya, idugang raniya kaninyo. But ipasabot na atay panalangin, dugangan pa. Kuwato pakpakan ang Ginoo. Kisay gusto nga, doon na kay panalangin. Kisa may doon ay panalangin, mayong amin. Diyon sa may panalangin nga nani mo. Kabalo ba ka? Kanang nakadungog kas pulong sa Dios. Kanang nakaalagad ka sa Dios. Kay mag-unsa man ang naa ka sa mga butang, pero wa ka kailan niya. Mag-unsa man ang daghan kag sapi, daghan kag kabtangan, daghan kag palasyo, daghan kag yuta, daghan kag pinuy-anan, mansion ug uban pa. Pero sa panahon nga kuhaon ka, di gyud na nimo madala. Wa man kay madala. Mga dungog sa kalibutan, kalimtan na. Kung tuan na ang tao sa lubnganan. Tinuod na, kinsa may pinakasikat sa mga artista sa unang panahon, karon gihinomduman pa ba? Wala na. Nalimtan na. Mga butang kabtangan nila, ilabang nadala? Wa. Pero ang tao, mga kaigsunan, nga nakaila sa Dios, nakaalagad sa Dios, tao gyud na nga gipanalanginan. Unya, kung ikaw nakaalagad sa Dios, kung nakahalad ka sa kinabuhi ngadto sa Dios, mga kaigsunan, usa kini ka panalangin. Unya, ingon pag yun, dugangan pag yun kas panalangin. Ngano man, sa panahon nga mga lagad ka, naamay mga kawaladon, pero ang Dios mag-supply nimo. Sa panahon nga mga lagad ka sa Dios, magpuyo ka sa kalibutan, naamay mga kasakitan, kagulanan, hinundumi, lipayon ka sa Dios. Naamay kasakitan, pero tanawo na to ang pamaagi sa Dios, at imanon ang tao nga nangalagad sa Dios. Mao na nga, mas maayo ang pagsugot sa kabuton sa Dios, kay nga naman, dunay panalangin ang Dios. Naigihisgutan, mga kaigsunan, balik ta sa gusto sa Ginoo nga ato gyutong masabtan ang unang Samuel. Okay, unang Samuel. Ingon siya diha, si Samuel usa ka propeta sa Dios. Siya ang nagdihog ni Saul o ni David, ang unang hari ug ikaduhang hari sa Israel. Mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug mga halad nga mga nanap nga sunugon kaysa pagtuman sa kaubuton? Pangutana ni. Ingon siya nga, mas kahimutan ba ang mga halad, ang mga baka? Ngano naghisgot man si Samuel? Paminaw mo ani, tanaw mo gamay. Gamay lang.
Nganong nag-ingon man si Samuel, naghisgot sa halad. Kay sa unang panahon, mga kaigsuonan, ang mga tao, sa dihang makasala sila, halaran na nilag baka, halaran na nilag karnero, dayong mapasaylo dahin sila. Tama ba? Like sa ato ang sitwasyon karon sa kalibutan, na aga ni sala, mauman ni nahitabo sa una. Inani ang nahitabo sa una gyud. Ingon si Samuel nga kay sa panahon nga ang tao makasala kaniadto, aron papason or tabunan ang sala sa tao, ang tao nga nakasala muhala day baka, muhala day karnero, dag ihawon day didto, dag sunugo na siya o gideklarar nga mapasaylo ang sala. Karon kay murag na naadik naman ang tao. Mangita ra magkarnero, mangita naman ang taog baka. Mura og kumpiyansa na kayo ang tao kung daghag baka. Alkansi ang tao kung walay mga hayupan. Kay wa may kahalad. Mura og ang tao nagsalig na sila sa unsay naa. Sa panahon nga sila magbuhat og sala, maghala dayon sila og mga baka, karnero para pagwagtang sa sala. Unya ang problema kay sige silang halad, sige pug pakasala. Hello. Mura ba og sige pangayog pasaylo, sige pug buhat sa sala nga sige niyang ipangayog pasaylohan. Ang tao nga sige pakasala unya sige nga Lord pasaylo ako. Wa na maghinulsol. Kay ang tinuod nga nangayog pasaylo, ang tao nga tinuod nga nangayo og kapasayloan, tao nga naghinulsol. Ang tao nga naghinulsol, wa na mubuhat sa sala nga diin siya naghinulsol. Tama ba? Maunay tao nga tinuod nga naghinulsol. Now, nakita ni Samuel nga ang mga tao, mga igsoon kaniadto, nagsigi og kanang pakasala, sige pughalan. Mura ba og sigig simba, sigig daig yun sa Ginoo, sige pugbuhat og sala. Ingon siya nga, kay mutan ba ang tao? Nga magsigig halad niya, sige ra pagbuhat og sala. Kay sa tao nga magtuman sa kauputon sa Dios. Ingon dahin siya, timan-i nga mas nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon og pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero ang pagkamasupilon. Tanawa ha, nganong gibutang ni Samuel ang pagkamasupilon? Kay dagang kay mga tao nga sigig halad sa mga tambok ng mga karnero, sa mga tambok ng mga baka. Grabe po sila pagsupil sa Dios. Hello. Pero ingon dahil si Samuel, doon ay solusyon nga mas maayo timan ininyo ni nga ang pagsugot mas maayo kay halad. Ingon siya, ang pagtuman sa pulong sa Dios. Okay, kitang mga tao nga nagtuo sa Dios, kinahanglan masayod gyud taon sa ipulong sa Dios. Hello. Kay dili beta katuman kung di ta masayod sa pulong sa Dios. Unya unsa may pulong sa Dios, mga kaigsuonan? Diha sa pulong sa Dios na ang mga sugo. Diha sa mga pulong sa Dios na diha ang mga pagtulunan. Diha sa mga pulong sa Dios na diha ang iyang mga pamaagi. Ug ang iyang pamaagi dili gyud na mapakyas. Usa sa mga mensahe sa Dios, usa sa mga kabuton sa Dios, ingon siya, kung paharion ninyo ang Dios ug magtuman kamo sa kabuton sa Dios, tanang butang nga inyong gikinahanglan, idugang lang ninyo. Idugang lang niya kaninyo. Unsa may atong gikinahanglan? Ang Dios may nasayod. Sunod simana wa man ta masayod unsay atong gikinahanglan, pero timan ini ang Dios nga atong gilagaran nasayod siya. Tinuod na.
Wa man ta masayod nga sunod semana nang inahanglan di tagtambag ikan sa Dios. Sunod semana, sunod bulan nang inahanglan di nga pagdasig sa Dios. Mao na nga sa tanan nga atong gikinahanglan mga kaigsuonan, ang Dios mudugang ra gyud ana. Lamang do na tay gikinahanglan buhaton. Una, parion ang Dios. Ang tanan mayong parion ang Dios. Ikaduha, magbuhat sa kabuton sa Dios. Og tanang butang idugang ra niya kaninyo. Unsa itong gikinahanglan? Sunod bulan wa ta masayod unsa itong gikinahanglan. Nganuman? Kabalo ba mo? Unsa parong pitsaha? Di ba unsa na eclipse sunod adlaw ugma? Oh, eclipse. Nya kabalo ba mo kung mo eclipse mga igsuon ang adlaw kana bitong ang adlaw tabunan og itom? Kung imong tan-awon sa istorya ana, dunay mga katalagman. Sunod ana sa unahan, dunay mga katalagman. Unya kung imong lantawon karon ang atong panahon, grabe na inita. Unya wa kita masayod. Siguro ang atong nasayran kung naay grabing init, kalo ra magpandong. Pero grabe na gyud ka init. Ang Dios ray nasayod kung unsay atong gikinahanglan, siya ray mo supply ana. Dito sa Jinsan, kung tinuod ng gipos gilive man gyud to sa FB, dunay kalaha didto nga kalaha gibutangan og mantika, gipaatbang sa adlaw, gasulo-sulo ang mantika, then gibutang og itlog, naluto ang itlog sa kainit sa adlaw. Grabe na gyud ta. Gani gisuspenso ang klase tungod sa kainit. Unya gawas sa kainit karon sa adlaw. Grabe ang mga linog karon. Sa linog wa gyud ta kabalog unsa atong gikinahanglan. Pero ang Dios sa panahon nga linugon ang kalibutan, kabalo sa kung asa ta dapit safety. Kabalo ang Dios. Isa ihatag nako ang inyong kaluwasan. Lamang magkinabuhi ta sa kaubuton sa Dios. Unsa may kaubuton sa Dios? Ato kuno ni nga sayon ba buhaton ang kabuton sa Dios? Okay. Unsa may mga pamaagi aron matuman nato ang kabuton sa Dios? Na mo ni mga pangutana nga nindot nga angay natong tukion. Unsa may mga pamaagi aron matuman nato ang kabuton sa Dios? Epeso kapitulo 5 bersikulo 18. Kita naaw nato ni. Okay, 16, arita 16. Ingon sa 16, 17. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining adlawa or mga adlawa. 17. Busa ayaw kamo pagpakabuang. Paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabuton sa Dios. Nya ang tambag diha, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaa hinuon ninyo nga mapuno sa Espiritu Santo. Ingon sa dinhi, paningkamuting hinuon nga masabtan ninyo ang kabuton sa Dios. Unya, unsay likayan, ayaw pagpakabuang. Inay mo tapad, ayaw pagpakabuang. Usa na pagpakabuang, asa may kamo kunoy sabot anang pagpakabuang. Kana kunong pulong pagpakabuang, unsa man na siya? Si Papa, unsa man ang pagpakabuang pa? Pulong nagpakabuang. Ayaw ka mo pagpakabuang. Ang tambag sa Biblia, ayaw ka mo pagpakabuang kay kun ang tao nga magpakabuang, di gyud kasabot unsay kabuton sa Dios. Ha? Kanang di kasabot no? Nagpabuang-buang. Kana bitang nagtuog Dios pero wa gyud maningkamot. Ngaduna di say Dios. Mao biya na. Kabantay mo, okay. Atagan tayo mo og kuan ha. Mga ideya para masakpan nato kanang pagpakabuang. Kana bang anak ba gisugo sa mama ug papa? Unya nagpalingog-lingog lang. Unya mura ba tawag kanang dunay nagpabungol-bungol, padingol-dingol. Daghan kayo mga tao ron nga nagtuog Dios pero nagpadingol-dingol. Aniya sa panahon nga dunay mga katalagman, di biya na madalag halad-halad.
Ano man, ingon biya si Samuel, dili kahimutan sa Dios ang halad sa mga kasing-kasing nga masupilon. Ang iyang kahimutan, ang tao nga matinumanon sa iyang kabuton. Wow. Munang ang usas mga pamaagi aron matuman nato ang kaubuton sa Dios, dili ta magpakabuang. Nya sa laing term, ayaw pra pagdingol-dingol. Ayaw pagdingol-dingol. Nagtuo mo dagoy ka nga na Dios. Di paminaw sa pulong sa Dios. Kisa may nagtuo diha nga dunay Dios. Amen ba? Bati man kaayo nga maingon tang nagtuo tag Dios unya wa tay panahon sa Dios. Tama? Mao bitaw nang daghang kaayo nga mga dapit na algi mga simbahan. Kay diha sa simbahan diha madunggan ang pulong sa Dios. Ang pangutana, pulong ba sa Dios sa tanang simbahan ang gitudlo? Diha ta sa simbahan nga pulong sa Dios ang gitudlo. Nya ayaw ka mo paghubog-hubog. Kay sa ato nang gikaingon, lisod kay tambagan ka ng hubog-hubog. Kay sa hubog, kay matulog na ng hubog. Ayaw na ilabde kay hubog na wa na ni hutulog na. Pero kanang berang sana napuhala sa tawag ana nalang-alang. Ha? Kanang naalang-alang. Digyo ka kasabot ana sa kabuton sa Dios. Nya ingon sa dinhi sa unang Pedro kapitulo 4. So unsay mga gikinahanglan aron masabtan matuman nato ang kabuton sa Dios? Una diha, dili magpakabuang. Dayong dili maghubog-hubog sa mga butang sa kalibutan. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 18-19. Sumala sa giingon sa kasulatan, kung lisod maluwas ang taong matarong, unsa pa kaha ang wala motuo sa Dios ug ang mga makasala. Busag atong nag-anto sumala sa kabuton sa Dios kinahanglan magbuhat og maayog magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa iyang magbuhat nga matinumanon sa iyang saad. Kung ikaw ug ako naningkamot sa pagtuman sa kabuton sa Dios, kanunay diay natong itugyan ang atong kaugalingon. Amen ba? Amen. Nya dunay gusto nga masabtan, dunay gusto sa Dios nga matong masabtan, nga atong hinumduman bisag asa ta og inig uli nato, inig adto tas Pinoy-anan adto tas uma, ato ning daladalaon. Unsa giingon diha? Kung lisod maluwas ang taong matarong, unsa pa kahatong mga makasasala? Unsa gani ng mga matarong, taong matarong kanang naipanahon sa Dios. Mga taong matarong kanang naay mga panahon sa Dios, kanang nagbasag Biblia, lisod pa man gani nga maluwas. Unsa pa kahatong wa gyud panahon sa Biblia? Alam no? Unya nagtuo Ginoo. Kanus apa man ta maninuod? Kanang mukilat na. Kanus man ta maninuod? Hinumdumiha ang linog karon, paspas na kaayo. Grabe na kapaspas. Nya grabe na kakusog. Yan napay mga bagyo kalitra kay moabot. Napay mga disgrasya karon mga igsuon nga mura bitag walay chance. Wa gyud chance. Patay ditso. Nya naapoy mga sawa nang gawas na ning mga banakon. Ning mahal gud ang uling. Tungod sa banakon, tinuod ba na ning mahal ang uling. Naay sa FB na atoy gigukod nga mga bata nya usa ka dako ng banakon unya nahitabo ang bag sa mga bata mo'y napaakan. Pretinaghana karon ang panahon actually sa 2011, 2015 wala man ang mga sawaha. Nya moingon ang uban pagduda gitambog na. Nganong gitambog perti man pagkadaghana? Perti pagkadaghana na. Nalukop na bisag asa. Ngano man niyaas Biblia nga moabot ang panahon manggawas tong mga malala. Nanggawas na ang mga malala. Oh. Mauna ni mga ilhanan nga mubalik na gyud tas pagpaninuod sa pagpangalagan. Mura bagpulong mubalik murag naninuod ta kaniadto mubalik ta karon. Ha? Hinumdumi ha. Magmunglay man ka, magpugas man ka, magdaro man ka, mangumpay man ka, hinumdumi. Lisod man di ay maluwas ang taong matarong unsa pagyud kunong wa kanang mga makasala. Tanawa ha?
Mga matarong og wala mo tuo sa Dios og mga makasala. Unsa man ang mga wala mo tuo? Siyempre wala gyud na mo simba. Tama ba? Naaday ni simba nga wa mo tuo. Mga tao gyud nang wa gyud mo simba. Mga tao wa og gyud na basa-basa ang Biblia. Unsa man ang mga makasala? Mga tao na bisyo. Ya hinumdumi, ingon si Jesus, lisod, ingon si Pedro, lisod manggani maluwas ang taong matarong kanang magsimba, kanang magsigi og basag Biblia, lisod manggani. Unsa man ang mga, unsa nagyud ka tong mga taong wa gyud simba-simba? Manaino yung muntapad, panimba oy. Ayaw tuguti nga isa pa ka manimba kung kilat na. Kabantay mo sa audit. Wala ba gyud magtuo ang tawo nga naay audit? Wala. Igor ang tawo, moingon ra ang tawo, mamatay gud sa untaman pagbuot sa Dios. Okay. Unsa may kabubuton sa Dios? Unsa may kabubuton dai sa Dios? Ingon sa Thessalonica 5:18, ang pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Wow. Nganong inana man ang discussion ni Paul. Pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kay nganuman bisag unsay mudangat hinumdumi niha. Mabati man, maproblema man, malisod man hinumdumi. Dunay katuyuan nganong nasinati na nimo. Kay nganuman, kay nag-uban ang Dios nimo. Nagproteksyon ang Dios kay dili man nimo masayran ang pagkagamhanan, ang pagkagamhanan, ang proteksyon sa Dios kung wala na mahitabo. Kabalo mo, sa una nagkanser ko. Wala ni surrender na ang doktor. Ningon na ang doktor, dong ayaw ra gyud og kaguol. Kay ang tanang tao mamatay man. Kay ang tanang tao dong naay nay kanser. Walay tao daw kunong way kanser. Maubitaw kuno nga ang tao mamatay tungod na sa kanser. Lamang ang among kanser natulog pa. Ang imuha nagmata na. Nya ingon ko nga mamatay gyud ko ani dok. Sasagdi lang mamatay masad mi mauna ra ka. Aperting hilakan ako oy. Perting hilakan ako. Paggawas na kong hilak man ko si Russell pod, hilak pod siya. Nanaog mi gikan sa kanang sana klinik sa doktor, ni naog mi sa hagdan nang hilak kay ming duha. Wa sa kabaloon sa hinungdan ngano hilak ko nadarara siya sa akong mata kay perti man kong pagkailaka. Kay ngano giingnan ko nga mauna ra ka. Patay gyud ko ani. Pero nganong gialaw tos Ginoo? Kay didtong sakita atong sakita makasinati ko unsa kagamhanan ng Dios. Tanawa. Buhit ko ug kauban ta. Amen. Mao na nga bisag unsay mudangat kaninyo pasalamati ang Dios. Ngano man kasagaran man gud sa tao. Naa gani kalison, naa gani mga problema, mangutana dayon, asa man ang Dios? Luya dayon. Mag-away ra gani kana naa ba ka Lord? Nganong naay mga misunderstanding ang asawa ug bana para magamit nimo ang gugma. Tama ba? Amen. Di man mahitabo nga walay mga misunderstanding. Naagyo na. Naa man gani mga misunderstanding ang magkaluha. Nga pareho sila inunlan. Mao na nga pasalamat ang ato ra gyud pasalamatan nato ang Dios. Amen ba? Atong i-practice nga unya moingon siguro nya pastor gikawatan kog baka. Mapasalamat day ko. Basig sunod na pud kabaw na sad mapasalamat ta binuang na pastor. Di ba? Wa ta masayod nga kung kuhaon ang imong baka ilisan sa diay ginuog sakyanan. Wow, di ba? Pila na ka multiply ang presyo. Unya, wala kay kagasolina ibalig ang sakyanan. Dilisan na may taboy. Gitagaan gani kag sakyanan. Naagi na gasolina. Gitagaan magay kag presyo sa sakyanan unsa pa kanang presyo sa gasolina. Di ba no? Ana gina siya. Okay.
Unsa may mga kabuton pa sa Dios okay, diha sa unang Pedro kapitulo 2. Unsa ganito'y kabuton sa Dios nga angay natong bansayon nga atong buhaton pagpasalamat. Ang tanan may yung pasalamat. Bisan unsay mo abot, pasalamat tas Ginoo. Okay. Sunod, unang Pedro kapitulo 2:13. Tungod sa Ginoo, dili tungod sa simbahan ha. Tungod sa Ginoo, which is mao si Ginoong Hesus. Tahuran ninyo ang tanang pangulo. Wow. Ingon din siya, ang emperador nga maoy labang pangulo ug ang gobernador ang ihang gitugyanan sa pagsilot ti atong nagbuhat og dautan og pagpasidong ni atong nagbuhat og dautan. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Buot siya nga masanta ninyo ang mga sulting wala hinungdan sa mga buang-buang pinagi sa inyong mga buhat. Okay. Usahay mga kaigsunan, maghisgot tag mga pangulo sa simbahan, pangulo sa tanang klase yung mga ahensya na may mga pangulo, tama ba? Tama. Sa eskwelahan na ay pangulo. Unsa may pangulo sa eskwelahan? Sa usa ka eskwelahan, ang kisa may pangulo sa eskwelahan sa Sardinia? Principal. Nya sunod sa principal. Asa sunod sa principal day? Superintendent. Asa nang superintendent? Basta kay taas, napang nailip, taas-taas na siya. Okay. Sa barangay, kisa may pangulo sa barangay, kapitan. Maunay gustos Ginoo. Bisagin sa pana nga pangulo diha sa barangay, kinahanglan ka balutang mo submitar. Tama? Sa mga kapilya, kinsa may mga pangulo sa mga kapilya, sa mga simbahan. Kung nasakop ka diha, dapat mo submitar ka. Kaya nga naman, maunay kaubuton sa Dios. Ug do na gani mo daot ana, santaa ang mga pulong nga dili maayo. Hello. Amen. Kisa may atong pangulo si Jesus. Kung naay mo sultig dili maayo may tungod ni Jesus, kitay mo rebuke. Unsa na to pag-rebuke, dili sa nanto pakungon. Kay ingon man nga balosi ang dautan, ayaw baslig dautan. Balosi hinuog maayo. Unsa man nimo pag-review? Diskasi sa pulong sa Dios. Munang kitang mga magtotoo, magtuon gyud tag Biblia. Unya kung dili ta katuon, maminaw gyud tag Biblia. Minaw ta mga wali sama sa atong gibuhat karon. Okay. Inani ni siya. Musimba tas Ginoo, kinahanglan tumano nato ang mga pulong sa Ginoo. Musimba tas Ginoo, kinahanglan atong tumanon ang kaubuton sa Dios. Ngano man, balik ko na to ha. Okay. Balik ko na to ni. Unang Samuel 15. Si Samuel miingon, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa, ang mga halad, nga mananap sunogon kaysa pagtuman sa iyang kaubuton? Timan ang pagsugot mas maayo pagkay sa halad, nga mananap nga sunogon, ug ang pagtuman sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, kinahanglan atong tumanon. Unsay pulong sa Dios kaganina? Hello. Unsay pulong sa Dios kaganina? Simbaha ang Dios. Daiga ang Dios. Pasalamati ang Dios. Mao bitaw nang sa tibok simana, natay kalendaryo sa usa ka simana naagi adlaw nga dili para ato Pero murag nagig na ato ngano na simba na may Domingo di ta kasimba. Hello. Mura mag na ato lagi. Mao na nga kinahanglan sa tibuok simana 7 ka adlaw sa usa ka semana, tama ba? Kanang usa di gyud na ato iyaha gyud na. Pero ngano mang naay mga tawo magtotoo adlaw Domingo mangiyawat man. Mangiyawat manghagdaw. Nya asa nya panalanginan day na. Dili oy. Kay na may minsan sa Ginoo dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Dios. Nya kisa may panalanginan sa Dios. Katong dili mohatag og adlaw para sa Dios. Katong yung tao nga nihatag og adlaw para niya samas atong gibuhat karon atong pagpakan ang Dios. Dunay panalangin ang Dios atong kinabuhi kay nihatag man ta. Amen ba?
Ning simba mata, ning daig man ta. Ning lukso ta, ning sayaw ta. Uni ang atong giluksuhan, ang atong gilaran, dili tao kung dili siya. Ug siya nga nakakita ni ana, panalanginan ta. Amen? Ya, mag-enjoy ta. Kung naay mga problema, ikon lang, ila-ilo ang problema. I-smile lang. Ni man pa predigilar nato ani. Kung mauna nga naay mga problema, ang tao nga kitang mga Kriston mugot na, pero predigilar katawan ra. Muna mas kitang mga Kristohanon mag-enjoy ta. Amen. Kaysa ako aron ning editsyon no sa sunod semana na ako sa Sabado magwali pa ko sa kuan La Libertad sa kuan na Negros, bukid sa La Libertad karong sunod Sabado pitsa 13, pero mugikan ko diri pitsa 12. Murag di gyud ka kakuyog na bisno kay tanawon lang ni kung makakuyog ang asawa, kay kung makakuyog ang makuyog asawa na ama po'y mabilin nas duha na mo kanak diri aniya. Tanawon lang nato diri para naabay panimbahon diri sunod Domingo. Ana raman ta silingan raman ta diri no. Unya Martes murag adto mismo Albual. Bisita mismo Albual Martes. Pagka Biyernes, Sabado, unya pagka Domingo kung dadon ko sa Ginoo sa Mabinay, maunay among travel. Nya after sa biyahe na mo Negros, mo ari na ang tig-install sa FM. Itukod na ang antena kung aray madapit ang antena. Anya kay kompleto naman ang materialis. Ang mo install na lay akong gihulat. Nya na natay FM. Ito pakpakan ang Dios ana. Nya kabalo ko nga kanang FM mauman nay tighatod og mga mensahe kana mga barangay diha kana hurot yun na diha. Kadungog yun na. Nya kinsa may mo atiman ana kita. Muingon na silang bisitahin mi diri pastor. Magpanon ta dito. Pagkanindutan no magpanon ta. Tudluan nato sila unsaon pagkanta, pag-awit ngano man. Sa panahon nga kuhaon na ta, di ta ignorante. Kabalotang mo kanta. Kay ngano man dito sa langit, sige na magyong kanta. Amen ba? Sige nag-awit. Okay, salamat tas Ginoo og akong gihangyong pagpanindog ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga among nadunggan, nasabtan nga imo kaming gidasig nga muhatag yung panahon da kanimo. Ang adlong Domingo amo gyung ihatag para nimo. I-bless kinong matag usa bisan pa sa tanan nga nakanuhong nakabati nga dunay kadasig nga among maangkog mabatunan nga amo gyung mahatag ang adlong Domingo kay kini para man kanimo. Gani ang kalendaryo o Dios sa among nasod. Among makit-an gyud didto nga ang adlong Domingo dili gyud pareho sa adlong Lunes hangtod sa Sabado. Kay ang adlong Domingo imo gyung gipalahi didto ibin sa among nasod. Pula gyud didto but ipasabot balaan ang adlong Domingo. Among kang gipasalamatan nga imong gipasabot kanamo kung unsay mga pamaagi aron imo kaming mapanalanginan og tagbuon ang mga panginahanglanon. Parion ka og magkinabuhi sa kaubuton nimo o Dios og ang unsa may mga butang among gikinahanglan amo ra gyung maangkog madawat. Bless kinumatag ko sa in Jesus name. Amen. Ato pakpakan ang Dios og akong ihatag sa nagdumala. Pahibalo kay kuan ang ni halad man tog awit ganiya kay ang Tamayos family nya Candelarios family ang mohalad og awit nya testimony kay si Gaw Albert Kadaugan. Sunod ikaw ang kadaugan. Amen. Sa di kita mo balibad muhatag og kadaugan para sa Ginoo kay kung makadungog gani ang Ginoo ana malipay ang Dios ni ana, ang Dios ang atong gipasidunggan ni ana igsoon. Amen. So ang practice sa mga kuan kay napagkag wibis bisno. Ay Domingo kung wala si pastor nara jud practice kay kabalo mo kuan pero kung wala klase pwede ra jud mo ari dire kay mo hatag jud mo panahon sa pagpractice sa piano nya ang mga bata matag Sabado mga alas 2 na ako'y kuan kanang story mag-story may sa Bible mga Sabado alas 2 mga rin si Eretz mula kung kanang gisaligan anang imong maigagaw dadadre
Una nga, napo ni ministry si Rich. Oy, nakitaan gina sa Ginoo tanan. Amen. So, maora. Okay, salamat sa Ginoo no. Niya karon wala ko kalugaw. Pero naay gyapoy snacks ato pakpakan ng Ginoo. Kay ako kalugaw kay atong usang Domingo na sayang ang lugaw walay nadala. Tindagan na panos pagkaugma o pay panghatag to. Nya gahulat ko kisay mo dalawa man poy ni dala. Wala ko usa maglugaw. Nya ato tas pagpanindog atong isira ang ato ang panimbahon. O ang Dios magauban magpanalangin nato. Amahan mo nga Dios sa makagagahom nagpasalamat kami nga imo kami gitagag kalampo sa kadaugan o kalipay kalinaw sa pagdawat sa imo mga pulong sulod sa among kasing-kasing unahon na ikaw ang Dios among alagaran sa tibok semana nga imong gidugang sa among kinabuhi o imong gipakita o Dios nga bisan asa kami naa kanunay karon sa pagpanalipod bisan asa kami naa kanunay sa pagatiman kanamo among angkunon ang kadaugag panalangin ang kaluwasan kanunay namong mabatunan bisan asa pa kami sa kalibutan tungod kay ikaw ang Dios nga among ilagaran kanunay man magbantay magproteksyon sa matag usa among isalig diha kanimo nga among kinabuhi uban ni kami guniti kami sa tanang panahon din ang imong gahuman nalipod kanunay sa among kinabuhi maguna ka kanunay sa among mga kinabuhi magagiya ka sa tanan namong pagabuhaton kay wala mi mahimo amahan kun wala ka o Dios nga mangulo kanamo o pinagi sa grasya sa among Ginoong Hesus ug ugma sa Dios Amahan ug sa pakikiusa sa balang espiritu karon ug sa pag-abot sa among Ginoong Hesus Amahan maguban ka kanamo mag-supply ka sa among gikinahanglan sa pangalan ni Hesus tanang Kristiyano magaingong amen. Mayong hapon ug ang Dios magpanalangin. Mayong hapon. Bless die. Isa dito. Wala ko ka live kagabi kay ang ako ang cellphone kuan pa ni nagtuwad naglisod ko og kuan pangita og unsaon pag kuan aning gatuwad man ni gatakilid wa gyud ko ka live kagabi unya bisan og wa ko ka live ang Dios nagauban kabalo ko nga gipanalangin ang matagusa unya kabalo ko nga kanunay mo nga gidasig sa Dios kay mo na ko nga pag-ampong ang Dios nagdasig kaninyo sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios atong hinumduman nga sa atong pagpuyo sa kalibutan kini mao ang dakong oportunidad o kahigayunan nga gihatagan ta sa Ginoo og panahon nga maalagaran nato siya kay sa panahon nga ato ning buhaton ug ampingan kita dili gyud ta kalimtan sa panahon nga siya mobalik iya gyud taglalinaw dadon sa iyang punoy-anan. God bless ug maayong hapon. Happy Sunday.